serving 15 years as district pastors in the municipalities of Western Mindanao Conference and provinces of Zamboanga Peninsula Mission. Pastor Arnold finished his Master's of Ministry at Adventist International Institute of Advanced Studies around 2007. Later, he directed Sabbath School and personal ministries with the Adventist Community Services for 3 years. Then he served at the mission for almost a decade from Ministerial Secretary to Executive Secretary. Our speaker is coming from the bulwark of Spanish Fortress, Zamboanga Peninsula Mission President, Pastor Arnold Coligado Zumbilon. Maayong gabi, nausab, alang sa atong mga tigsunod niining atong dugkay na kay natong ginasunod nga programa, My Journey with God. Ang ato ang pagtulunan niining kagabion, giuluhan nato kiniog ang piking tugbang sa langit ng buluhaton ni Ginoong Hesukristo. Atong mahibalan nga kining atong pagtuon karon sukad pa sa milabayng gabi nahisintro kini sa libro ni Daniel. Ang gidala ni Pastor Sitsuan, ang presidente sa Northern Davao Mission, duha ka mga kapitulo sa Daniel. Daniel 2 og Daniel City. Sa pagkakaroon atong padayunon, kining mga sinulat sa tagna ni Daniel, nga sa tagna o sa gituga sa Dios nga mga pananaon, dinhi si Daniel. Ang atong pagatukyon karon mao ang Daniel Kapitulo 8. Nga giuluhan kini ang piking tugbang sa langit nun nga buluhaton ni Kristo sa pagministeryo didto sa langit. Atong yung nahibalan nga dinhi sa atong pagpangalagad sa Dios. Anaa lamang tay usa lang gyud kalatayan padulong sa atong pagpangalagad nga tin-aw masunna kasunod ug may kasiguruhan. Nagingon dinha atong makita sa 1 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 5. Usa lamang ang tigpataliwala sa Dios ug sa tawo kana mao si Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross ug karon atoa sa tuong nga bahin sa kamot sa Amahan mao ang atong tigpataliwala. Dugang nga teksto makita nato usab kini sa Hebrehanon Kapitulo 10 19 hangtod sa 22. Siya si Kristo mao ang bag-o og buhi nga dalan ngadto sa Amahan. Dugang nagaingon sa ikatulo ka teksto, siya mao ang hagdan sa yuta ngadto sa langit. Ug mo bitaw nag-ingon sa Juan usab nga siya mao ang dalan ug ang kinabuhi. Si Kristo ra gid ang dalan nga diin atong masubay. Gawas nga nagtug-an sa mga pulong dinhi sa balang kasulatan nga iyahang giluwatan ug masayo ug nasayran nato nga mao kini ang magagiya kanato sa pagsubay sa dalan nga matuod nga kanang dalana di lang si Kristo mao ang dalan nga matuod ang iyang mga pulong nga iyang gipasunod kanato mauhoy maghatod kanato ngadto sa langit. Dugang nga teksto nagaingon dinhi sa Juan 14 versikulo 6, siya naglandong sa tawhanong saserdote, halaran, seremonya ug mga halad. Apan ang atong pagatun-an karon sumala na sa akong gikaingon, mao manggiyod ang ikawalo nga kanang kapitulo sa libro ni Daniel. Ang uluhan niini ang pangutana, unsa nga mananap ang nakita ni Daniel ug unsa ang gisimboluhan niini. Kini nga pananawon o kini nga kanang ginatawag og vision ni Daniel dinhi sa libro sa Daniel sa Kapitulo 8, atua pa si Daniel niini sa lugar sa Babylonia. Ilabi na didto sa Susa, sa Ilam, nga karon mao ginatawag na sa bag-ong pangalan nga mao ang Western Iran. Sa iyang pagtanaw o sa iyang pagdawat nining maong pananawon, nahitabo kini sa ikatulo katuig sa paghari ni King Belshazzar.
Samtang atong padayunon paghisgot kining maong kapitulo og maong mga mananap nga ania dinhi atong pagatan-awon o apil ang mga simbolo niini, unahon usa nato pagtuki og unsa man ang kahulugan kuno galing niini sa Daniel gihisgutan na sa milabay sa duha ka mga kapitulo nga duha ka mga kapitulo nga gihisgutan ni Pastor Setsuan. Apan gusto ko lang nga sublion, kung maghisgot kini gani og mananap, ang kahulugan niya na hari og gingharian. Og maghisgot og sungay, mausab gihapon, hari o gingharian. Nan karon padayunon ta, unsa man ang mananap nakita ni Daniel ug usab ang iyahang simbolo niini. Atong basahon sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 3 nga nagkanayon. Og ania karon may nagtindog atubangan sa suba nga usa ka karniro nga laki nga may duruha ka mga sungay. Natural magina, no? Nga ang karniro aduhay na ay sungay. Apan, nag-ingon din sa pagpadayon, nga, og ang duruha ka mga sungay, hataas apan ang usa hataas, kaysa usa, og ang hataas mitungha nga naulahi. Managlahi ang purma sa sungay. Gawas nga managlahi ang purma, ang height sab managlahi, ang isa niini di kayo taas ug ang usa hilabihan kataas. Atong padayunon sa pagbasa, ang unsay gihulagway ni Daniel nining unang pananawon sa mananap ngayang nakita ko nga ang turong karniro nagdagan paingon sa kasadpan ug sa amihan ug sa habagatan, og walay mananap nga makasukol o makabuntog niini. Siguro ay niya gigikanan, maulang gid ang wala hisguti diha. Kay wa man gihisgutan ang sidlakan. Posible kining maong mananap nagadagan gikan sa sidlakan. Og nga sa padulong sa kasadpan, amihanan, og sa habagatan, og grabe hilabihan kakusganon kining maong mananap. Nga sa ato pang ginaingon, kung maghisgot og mananap, ang kahulugan niini, hari og gingharian, kining haria o kining ginghariana, hilabihan kakusgan, way makasukol niya, hilabihan, way makabuntog kaniya sa iyahang paggagamhanan. Busa, kung natong padayunon, nagaingon, busa, gibuhat niini, nga maong karniro, ang iyahang gusto, og nagpasigarbo, nga kinisi sa iyahang kaugalingon. Posible siya magaingon, wa na'y makabuntog nako ba? Ako na gid ni, ako ang pinagagamhanan nining kalibutan. Posible mao kini ang mga nalitok niya kaniadto sa iyahang paghari niining unang mananap, unang hari nga atong ginahisgutan karon. Apan ang pangutana, magagamot bagid ni siya? Wa na bagilaing mubuntog ni ini nga maungging harian nga atong gisgutan, gumikan kay wa na'y makasukol kaniya. Apan kun atong tanaawon ang sunod nga teksto, nagaingon sa Daniel kapitulo 8 bersikulo 3, 4 ug 20. Nagakanayon, ang turong karniro nga imong nakita, nga adunay duha ka mga sungay, sila mao ang mga hari sa Media o Persia. Sato pa. Nganong nag-ingon niya sila? Kay kinidi ay turong karniro nga atong gisgutan, mao kini ang Medo-Persia. Og ang naghari niini, mao ang duluha usab ka buok, nganuman, kay duha man, Media o Persia. Kinsa man ang naghari niining maong duha ka mga nasod atong pagatanawon. Ang naghari niini, kung imong makita, maun na kini ang ginahisgutan sa Daniel kapitulo 2 nga girepresentahan sa iya nga dughan nga mao ang tumbaga. O nagisgutan usab kini sa Daniel kapitulo 7 nga mao ang uso nga nagtangag og tulo ka mga gusok sa iyang baba. O karon atong gihisgutan dinhi sa Daniel kapitulo 8 nga atong nabasa sa unahan nga siya karon mao ang karniro nga duhay sungay, siya mao ang Medo-Persia. Nga ang hari niini mao si Cyrus og Darius nga nagsugod paghari niadtong
tuig 539 BC. Managsama nga mga katuigan niadtong ginahisgutan sa Daniel Kapitulo 2 o sa Daniel Kapitulo 7. Sumala sa akong gikaingon kaganiha. Bisan og nag-angkon kini siya nga wa nay makabuntog nako, ako ang pinakagamhanan. Wa na bagayoy makabuntog kaniini. Atong tan-awon sa unahan. Milungtad ba ang gingharian sa Media ug Persya? Tan-aw na to og unsay sunod nakita ni Daniel. Samtang ako na malandong, nakita ko ang usa ka laking kanding gikan sa kasadpan og milatas sa tibuok kalibutan og wala magtunob sa yuta. Makita ka na sa Daniel 8 versikulo 5. Tuay naghari ang Medo Persya nga giharian ni Cyrus o ni Darius. Apan niya na po'y nagdanga-danga sumala pa sa nasulat sa Daniel 8 versikulo 5. O sa kakanding nga hilabihan kakusog, wala manggani siya nagtunob sa yuta. Grabe ning kandinga. Posible wa man po'y pako gisigutan. Kung imong tan-awon, siguro perting kusuga nga lukso ni ini. Og sa tunga-tunga sa mata ni ining maong kanding, may usa ka sungay nga taas kaayo. Tagsargay kanding, nga dunay sungay nga usa. Kanirigid siguro, gawas lang kun balian sa ato mga kanding karon. Apan kay kini talagsaon man kaayo, mauna usab siguro kini ang magalumpag niadtong sunod. Kung imong padayunon sa pagbasa sa Daniel Kapitulo 8 versikulo 6 ngadto padulong sa 7, nagaingon, ang turong kanding miduol sa turong karniro nga may duha ka sungay nga nakita ko daplin sa suba og sa dakong kapintas tanawara. Ang turong kanding miduol sa turong karniro nga kadtong may duha ka buok sungay og nakita ko sa daplin sa suba og sa dakong kapintas. Midas magkini sa karniro og natumba ang kanding diha sa yuta. Mao ka nang hulagway. Midas maglang kaning usa ka turo nga usa lang ka buok sungay, nining duha ka usa ka karniro nga may duha ka sungay og natumba ang karniro sa yuta. But pasabot nalupig ang karniro. Atong tanawon kun giun sa paglupig, nagaingon sa bersikulo 7, o gitamak-tamakan sa kanding og walay nakaluwas sa karniro. Gitayatak-yatakan sa hari nga nagrepresentar sa kanding ang Medo Persya, si Darius o si Cyrus. Giyatak-yatakan og wa ginakaluwas sa Medo Persya. Grabe no? Way nakaluwas. Buti pasabot, nabuntog gayud siya. Atong tan-awon ang kahulugan og kinsa kini unsang ginghariana kining kanding nga may sungay nga usa ka buok. Atong pagatan-awon. Sumala rapod sa Daniel 8 versikulo 21, nagaingon, ang mabangis nga laking kanding mao ang hari sa Grisya. Unsa di ay? Ang nagbuntog ni Darius o ni Cyrus nga mao ang hari didto sa Medo Persya, ang gingharian sa Medo Persya, gilupig na usab dining gingharian sa turo nga kanding nga may usa ka buok sungay nga nagsimbolo o nagrepresentar sa gingharian sa Grisya o sa hari nga mao si Alexander the Great nga naghari ni adto pa lang nagpangidaron siyag 25. Grabe no? Kini si Alexander the Great hilabihan ka kusog kay sama siya sa kanding nga wala nagatugkad nganong kusog sa kayo. Gumikan kay anak ng good ni siya ni King Philip II sa Macedonia. Ang iya magug amahan hari magud usab sa Dakaraan nga Macedonia. Ug ang iyang papa nga si King Philip II naghari niya atong 389 BC padulong sa 336
Mo'y hinungdan nga kani si Alexander ginatawag niya sa unahan og Alexander the Great of Macedon. Kay gikan siya sa Macedonia, bisag nabuntog na niya ang ang uban nga mga nasod, pero maog gihapon kini ang tawag niya. Og kini usab nahisgutan ng daan sa Daniel Kapitulo 2, Daniel Kapitulo 7 nga mao ang gingharian sa Grisya nga tumbaga diha sa statue nga nakita sa Daniel 2, og mao siya ang usa ka leopardo nga may upat ka buok ulo og may pako sa langgam didto sa Daniel City. Apan dinhi sa Daniel 8 siya ang usa ka kanding nga may usa ka buok sungay. Si Darius o si Cyrus ang Medo-Persia, asa gibuntog ni Alexander the Great, atong makita kini mga kahigalaan ko, dinhi karon makita nato kini sa history.com ang giuluhan og Alexander the Great, Empire and Death. Nagaingon diha, who defeated the Medo-Persia? After conquering, human niya gibuntog ang Ehipto ni Alexander. Sa Alexander nakig-atubang sa daghan kayo mga trupa sa Gaugamela niadtong Oktubre 331, human sa iyang pagdako kayong pagpakigbugno o human sa daghang mga kapildihan sa duhak ka mga kampo, si Darius ang hari sa Medo-Persia mikalagyo, apan sa iyahang pagkalagyo giunay ra pud siyang patay sa iyahang kasundaluhan. Og nakita ni Alexander ang iyang patanglawas og naguol sa Alexander o niya iya kining gihatagan og taas kaayo nga dungganon nga paglubong kaniya. Dugang pa nga atong pagmakitaan nga pagpamatuod nga si Alexander the Great nagsugod ay paghari sa 331. Nagiingon diha ang gubat sa Gaugamela niadtong Oktubre 1, 331 BC. O ginaila usab kini nga mao ang gubat sa Arbila. Sumala sa akong nahibalan kaniadto sa college pa ko, gubat sa Arbila. Og ang katapusan nga panagtagbo tali ni Alexander the Great nga gikan sa Macedonia o kang King Darius III sa Persia. Nianang panahona nabuntog ang king sa Persia. O nagaingon, after this victory, Alexander was without question king of all Asia. Sa ato pa, nagsugod niya na ginan ang pagkabantugan, ang pagkakusgan ni Alexander the Great sa 331. Apan basig makalimuta nga nianang panahona kini sa Alexander the Great nga nagrepresentar sa kanding, grabe yun iyang paghinambog ini. O niya ang kanding labihang makapasigarbo sa iyang kaugalingon. Og sa dihang nahimo na siyang gamhanan kayo. Grabe ni. Nahimo siyang gamhanan kayo. Nagsaulog siya. Dako kayo ang iyang gihimong kumbira. Daghan ng iyang mga dinapit og antibok niyang gihayrean. Nagsaulog sa pagkahalang doon og pagkakusgano ni Alexander the Great. Apan sumala sa nagaingon. Og ang kaugalin og siya dihang nahimo na siyang gamhanan. Nabali. Nabunggo ang iyang sungay, apan puli niini miturok ang upat katag-as nga sungay. Nabunggo ang iyang sungay, nabali. Unsay kahulugan sa pagkabunggo? So gikaingon ko na kaganiya sa akong gikasaysay nga sa diha nga siya nag-ilang wa nagdi makabuntog kaniya ingon Alexander the Great, magsaulog ko, magsilibrar ta sa kadaugan og nianang kadaugan. Grabe ang ilang kumbira, grabe ang ilang inom og miyarok pagtuda sab sa Alexander the Great og mo hinungdan nga sa nadugay ng ginarok nanginit sa pagayo, gihilantan siya unya di nagid matabang og gitabang gipatawag niya ang iyahang mga mananambal, apan napakyas ang mananambal, pagtabang niya og namatay gyud siya. Mao kana ang kahulugan sa nabunggo, mao ang kamatayon ni Alexander the Great. Apan naay nagaingon, puli niini miturok ang upat katag-as nga mga sungay. Unsa ang simbolo ini? Apan sa ato nang gikaisgutan kaganiha, basta maghisgot tag mananap, gingharian o hari, og sungay, hari o gingharian sa gyapon. Unsa ang simbolo sa upat ka sungay? Busa klaro kayo nga ang simbolo sa upat ka sungay mauusab ang upat ka hari. Nagaingon sa Daniel 8,
8:22 nagaingon diha, og mahitungod ni anang naputol katong sungay sa dapit diin may upat nga mitindog, may upat kagingharian nga motindog gikan sa nasod apan dili sa iyahang kagahom. Na ay upat ka gingharian. Nga ang nagpasabot nga ang upat ka gingharian, mao ka ng upat ka mga sungay nga mipuli sa dihang namatay si Alexander the Great. Mao kaning upat ka mga hari nga mupuli unya sa dihang namatay si Alexander the Great. Apan tan-awon nimo, apan dili sa iyang kagahom. Kinira sila'y naghari lang, mipuli nga way dawat silimpyo lang ni sila. Kung imong tanawon, wa nakigubat apan nahimo lang hari. Kaya tong tanawon og ngano nagaingon din ha. Ang upat ka mga gingharian, nga mao ang upat ka mga sungay, mao ang gingharian sa upat ka general ni Alexander the Great. Nga naman, kasi diyang himatyo na sa Alexander the Great, kay dako ug kaayong kumbirato, na ang upat ka mga general, di na gid niya matabang, iyan na lang ipagtawag, nagaingon siya, bahinon, tan lang ni, alang kaninyo, nga upat ko ka general, ang akong mga gipangharian, nga mga nasod, og apil na kining bag-utang na buntog, nga mao ang Medo Persia. Apil na ni, busa ang upat niya ka mga general, nagpalakpak. Nga naman, kay wa naghago, apan nakabaton og harian. Ang upat ka mga general ni Alexander the Great, nga iyahang gipang bahin-bahinan, mao si Cassander. Og si Cassander, miangkon sa Macedonia, og sa Grisya. Og ang sunod si Lysimachus, miangkon sa Thrace og Asia Minor. Og ang ikatulo, mao si Seleucus, miangkon sa Babylonia og Assyria. Og ang ikaupat, mao si Ptolemy, miangkon sa Palestina og ubang bahin sa Assyria. Kini nga mga panghitabo ang gingharian ni Alexander nga bahin-bahin, sumala god sa latid diha sa maong mananap nga nabali ang sungay nga mao iyang kamatayon ug pulihan sa upat niya ka mga general. Apan kining mga generala, nagpakita gini nga naay kusgan, naay hinay-hinay, napoy kusgan kayo, nga posible ang mahabilin ni ini katugyong pinakakusog. Wa na ba pagyud po kay mahitabo ni ini? Wa na baghilaing mo pulisab? Atong tanawon ang sunod, nagaingon, unsay nahitabo sa upat ka mga sungay. So naapoy mahitabo sa upat ka mga sungay, o buti pasabot, unsay nahitabo sa upat ka mga giharian. Tanawon nato ang sunod nga teksto sa Daniel Kapitulo 8, versikulo 9. Gikan sa usa niining upat ka mga sungay, may miturok nga gamayng sungay, nga mitubo hangtod nga midako pagayo, og nagatubang kini sa habagatang silangan, og sa mahimayaon nga yuta. Ang puntarya ni ining gamay nga sungay nga nagpaupoy-upoy lang pirmiro, nagpaitoy-itoy lang, apan sa unahan grabe kakusganon ang iyang jatubang ang silangan og ang mahimayaon nga yuta. Kining mahimayaon nga yuta wala din ang mahimayaon nga yuta atua sa langit, maoy iyahang giatubang ni ining gamay nga sungay. Diha gikan sa upat ka mga sungay. Posible mo rabanig baliti nga pirmiro patapta lang ko diha, madugay tibuok punuan sa kahoy, iyahan ng buntugon og mao atong padayonon. Kanus-a o giunsan niya nagyon diha og mitubo hangtod nga midako pagayo. So sa bidako na sa pagayo, naa say daghang nga buntog og usa sa iyahang nabuntog. Nagaingon dinha, in the Battle of Pydna, fought on the 22nd of June in 168 BC, the Roman army under the command of Consul Lucius Aemilius Paulus decisively defeated the Macedonian forces. Nakahinumdo mo nga si Alexander the Great ginatawag og Alexander the Great of Macedon, because tungod kay siya gikan sa Macedonia nga ang iyang hari, ang iyang amahan si Philip II mo'y naghari dito, og maunang bisan ang iyahang upat ka mga general nga naghari na sa mga binahin-bahin niyang mga yuta og mga nasud nga iyang nabuntog,
gihapon ginaila nga Macedonian forces. Nabuntog niya usa niini ang iyahang mga ginsakupan nagyud nga mga katawhan nga iyahang gibinlan sa iyahang gingharian. The victory marked the end of the Third Macedonian War, with Rome establishing dominance over Macedonia. Kung atong balikon, kanusaan nagsugod paghari ang Roma, kini diaing gamay nga sungay nga midako pagayo, nagsimbolo sa pagano nga Roma ug papado nga Roma. Nga kaniadton na muntog og daghan mga nasod, unya bisan og wala siya dire nakabuntog gihapon sa pipila sa daghan mga lumulupyo sa mga nasod nga anaa sa matag usa ka nasod. Atong padayonon pagbasa mauna na. Unsa man ang ginahimo, unsa ang gihimo sa gamayng sungay batok sa kamatuoran. Unsa ang gihimo niining ginghariana sa papado nga Roma, sag nga representar og simbolo sa gamay nga sungay. Unsa gihimo niya sa kamatuoran? Nagaingon dinhi sa Daniel 8 versikulo 10, og kini mitubo pagdako bisan hangtod sa panon sa langit, og ang uban sa panon og sa mga bituon iyahang gihulog sa yuta, og iyahang giyatakan sila. Ang buti pasabot, og sa dihang midako siya pagayo, mitubo siya sa iyang pagkadako bisan hangtod sa panon sa langit. Buti pasabot na ang maginang nagiyon bitaw ang panon sa mga manulunda og ang pangulo sa mga manulunda, ang pangulo sa tanang binuhat sa langit. Bisan tuwa dito ang panon, maoy ihang direksyon ani ang langit. Ang uban nga mga hari, ang uban nga mga mananap kaniya og gingharian, ang ilang direksyon is ngadto sa sidlakan, ngadto sa kasadpan, ngadto sa bagatan. Apan kini lamang mananapa nga giapil pa niyag puntarya ang langit. Iya pang asdangon didto ang langit. Unsaon man niya pag-asdang ang langit. Ang iyang tumong ini, mao ang trabaho ni Ginoong Hesukristo didto sa labing balaan nga sanktuaryo didto sa tapad sa Amahan nga mao'y atong tigpataliwala. Mao'y iyahang puntarya. Tanawon ra. Nagaingon dinhi. Unsa man ang gikuha sa gamayng sungay gikan kang Ginoong Hesus. Niining ginghariana sa pagano ug sa papado nga Roma, unsa may iyang gikuha sa kang Ginoong Hesus. Atong tan-awon ang tubag, ang gikuha niya sa trabaho ni Ginoong Hesus, mao ang inadlaw nga sakripisyo o ang halad nga sinunog. Kaya kung sa atong mahinumduman, kining inadlaw nga sakripisyo o halad nga sinunog, mao kini ang pamaagi kaniadto sa dihang antaw makasala, magbitbit siya sa iyahang karniro, ngayang ihalad, dalon niya dito sa sanktuaryo, o niya makonpisal sa ibabaw sa karniro, o paghumana nagkonpisal sa ibabaw sa karniro, nga ang pari na sa iyang atubangan, human ni ana, siya sa iyahang pagkumpisal, iyahang pagapatyon kinini ang karniro. Mautoy pamaagi kaniadto sa inadlaw nga pagdalag sakripisyo o inadlaw nga halad sinunog nga ang tigpataliwala mao ang pari nga nagrepresentar kang Kristo og kadtong maong pamaagi kaniadto nga ang sala mapasaylo pinaagi sa tigpataliwala nga mao ang pari kaniadto nga mao na usab ang atong pari karon nga tuan ni Kristo. Kadtong maong pamaagi naputol og naundang kato sa dihang si Kristo namatay didto sa Kalbaryo sa cross, og sa iyang kamatayon nagisi ang kortina didto sa templo sa sanktuaryo, timaan nga matapos na ang kadtong paghalad nga mga sinunog og adlaw kanang sakripisyo sa kamatayon ni Kristo. Kay si Kristo human siyang kamatayon, misulod na siyang ngadto sa labing balaan nga dapit ug magpadayon na niya ng inadlaw nga sakripisyo. Mga pagpataliwala nganhi kanato, maoy iyang gipunting o gikuha niya kini. Giunsa? Nagingon ng Daniel 8
Versikulo 11, nagpasigarbo siya sa iyang kaugalingon og nakigparang kini sa Pangulo sa mga binuhat nga atua sa langit. Nakigparang ba? Ang lain nga pinulungan, nakig-rival o nakig-kuntis bakaha. Ang lain nga pinulungan, ana. Nakigparang. Nakigparang kang Ginoong Hesukristo. Buti pasabot, og unsay trabaho ni Ginoong Hesukristo dito, maupoy iyang trabahoon dinhi, diining ato ang kalibutan, dinhi sa yuta, mga pinalangga ko, nga mga tigpamati. Gikuha ni ini gikan sa Pangulo, sa prinsipe, sa mga binuhat, nga atua sa langit, ang inadlawng halad nga sinunog, o gilumpag ni ini ang templo. Ang pulong inadlaw, mga pinalangga ko, mga kaigsoon, buti pasabot, wala kini undang. Bisan sa Hebrehanon nga pinulungan, nagkahulugan kini gulay undang, dinhi sa yuta o didto sa langit. Nga gani karon si Kristo na mao ang atong tigpataliwala didto sa langitnon nga sanktuaryo sa langit. Og siya ang atong dako nga saserdote nga manlalaban nato og tighatod sa atua nga mga pagpangayog pasaylo ngadto sa amahan aron mapasaylo ta sa matag adlaw nato nga kapakyasan. Og karon mao na sabni ang nahitabo nga gikinabuhian niining mao nga mao nga turo nga kanding nga didto sa Daniel mao ang ikaupat nga mananap. Busa ato kining pamalandungan mga higala ko kay nakigribal siya. Nan kay tuaman didto'y tigpataliwala sa langit niya po dinhi kinsa kahay matuod niini. Nagaingon dia ang panon gi tugyan og lamang kaniya aban sa dayon naghalad nga sinunog tungod sa kalapasan og gihulog ang kamatuoran og nagtuman sa iyahang gikahimutan og miuswag. Gihulog ang kamatuoran. Ngano man kidi magidna ka maong muntang kamaturana nga didto ta sa Alaha magkunpisal kundi didto magidon ta sa taas sa langit kay mao magitoy angayan apan giyatak-yatakan na karon nga kamatuoran kay ngano man di na maoy kamatuoran alang sa kapasayloan sa atoang mga sala. Una nadungog ko ang usa nga balaan nga nagsulti og dihay lain nga balaan nga miingon niadtong usa nga balaan nga nagsulti. Nagsulti ang usa ka balaan og ang usa ka balaan nangutana hangtod anus ang pananawon mahitungod sa dayon nga halad nga sinunog hangtod anus ani siya magpadayon nabay kinutuban ni matud pa sa usa ka balaan o nya nangutana pagid sa padayon og hangtod anus ang kalapasan nga nakalumpag aron sa paghatag og balaanong puluyanan sa panon og nga pagayatakan ilalom sa tiil hangtod ni ba tinibitong pagkuha niya sa trabaho ni Ginoong Hesukristo nga maong tigpataliwala unya dinhi sa yuta siya po nagpataliwala ang katawhan miadto sa iyaha kay siya ni tigpataliwala unya dito mapasaylo unya nagtuo ang mga tawo nga napasaylo na unya dito sa langit wala pa di ay kay dito sa nakapangayog pasaylo niining nagangkon nga sila na mao ang magpasaylo posible kini dunay sala ang pangatong pagatawagon nga sala sa pagpahisalaag. Nahisalaag niya ang makatawhan gumikan kay nagbaton sila nining nakigparang siya nga dili manunta siya gid ang angyan mo pasaylo og ang iyang sala niini maong sala sa pagpahisalaag og siya miingon kanako matud pa ni Daniel, hangtod sa 2,000 og tutulo ka gatos ka mga gabi og nga mga buntag unya ang balaanong puluyanan paggalinisan. Buti pasabot kining iyahang pagpractice gikuha niya katong halad sinunog nga mao ang sakripisyo dito sanktuaryo nga si Kristo mo ang pare kaniadto mo pataliwala si Kristo mo sa langit iya ni gikuha karon ngog mao ni ilang gikinaiya niini nga maong pundok og hangtod kini matapos ang 2003 ka mga katuigan dili nato may isgutan kaning 2,300 days karon kay dunay na assign niini apan naisgutan lamang nato dinhi nga kining paginawi niini gamay nga sungay og sa iyang paghawod karon naghawod gani siya dili lang didto kundi hadaghan kay mga nasod nga naapil pa niya hawod kay matagtanan nga mga matag nasod karon ana ay makatawhan nga nagsunod sa iyahang pagtulunan.
Og nahitabo sa diha nga ako, bisan pa ako si Daniel, nakita sa pandanawon, og napakisusi sa ako sa kahulugan niini, og aniya karon may mitindog sa akong atubangan og nag-ingon nga ingon sa dagway sa tawo. Giunsa sa papado nga Roma pagkuha ang inadlaw nga sakripisyo. Atong tan-awon nagaingon dinha. Gihimo niya pinaagi sa pagtukod sa mini nga inadlaw ang tawhanong pare agig hulip sa ministeryo ni Kristo. Tanawra, ang tawhanong pare agig hulip sa ministeryo ni Kristo. Si Kristo mo tigpataliwala. Og siya rapoy, matod pa sa Lucas 5:24, siya ramoy makapasaylo, si Kristo lang karon nila-ila na puning ginahimo. Na manggali ko nakitaan sa TikTok, nagaingon nga, kami lang ang makapasaylo sa sala. Uy, apan si Kristo lamang ani, Lucas 5:24. Nagaingon gitudluan ang tao nga mosalig sa tawhanon nga pare og sa grasya pinaagi sa mga sakramento sa simbahan nga iyahang ipahigayon. Gitudluan nga kanang pagpataliwala sa pare, tuuhan nato na kay maura usab kana ang pamaagi, maura usab na didto sa paagi ni Kristo. Duol ra diri ay nalagad tong layo. Lisod pa no? So busa, nagaingon din na sa nuta, ang ania ang gisulti sa Romana Katolika. Ang halad sa misa mao ang pagbalaan sa tinapay ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Kristo. Og ang paghalad niining lawas ug dugo ngadto sa Dios pinaagi sa ministeryo sa pare alang sa walay hunong nga handumanan sa sakripisyo ni Kristo sa krus. Kini ang akong gibadlisan agimong yelo. Ang sakripisyo sa misa maura sa sakripisyo sa krus. Dito sa krus si Kristo nagpalansang. Nahimo siyang tigpasaylo o gibayluan niya ang iyahang pagkahigayunan nga magpasaylo sa atong sala sa iyahang dugo nga giula sa kalbaryo sa krus. Aron ang bisan unsa nga giingon sa Dios sa Isaias nga bisan unsa ka pula sa imuhang sala paputiun kini pinaagi sa pula sab nga dugo ug mahimo kining bag-o nga mathematics nagaingon red plus red equals white. Si Kristo nahimo niya ng pagpaputi sa sala bisan unsa ka pula gumikan kay namatay siya dito apan karon pinagi ni ang sakripisyo sa misa maura sa sakripisyo sa cross wa na nagkinahanglan og dugo pa mapasaylo na ang atong sala wa na'y bili ang kamatayon ni Kristo sa ingon ni ini nga maong pagpahiluna sa pagpangalagad sa katawhan. Ngano nga gipanag-ing si Kristo ingon nga saserdote sa walay katapusan subay sa latid ni Melkisedek. Ang sumpay nagaingon tungod kay iyang gipadayon ang paghalad pinaagi sa iyang mga pare hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang pagkinabuhi niini sa mga pare nga karon nagkinabuhi bisag gipaundang na didto sa sanktuaryo sa kamatayon ni Kristo kadtong pagsilbi sa mga pare kaniadto kay si Kristo na mao'y nagtua didto sa langit sa pagkakaron apan magpadayon silang magpataliwala niini ngadto sa ilahang sa mga katawhan nga mga duol ngadto kanila. Magapadayon. Kung si Kristo magapadayon hangtod sa pagsira sa kaluwasan, magapadayon sab ni sila hangtod sa pagsira sa kalibutan. Busa nagaingon, tataw nga giisip sa papado ang misa, ingon nga walay hunong nga inadlaw o mapadayunon nga ministeryo sa mga pare sa yutan niong sanktuaryo. Tataw nga giisip sa papado ang misa ingon nga walay hunong nga inadlaw o mapadayunon nga ministeryo sa mga pare. Dinha nagyud sa misa ang ministeryo ni Kristo nga unta siya maoy atong adtuon atong duulon kay nagaingon siya ikunpisal ninyo ang inyong mga sala nganhi kanako apan dinhira sa ministeryo sa misa ang paghahimuon sumala sa practice niining maong gingharian.
Kining misa nga walay dugong giula sa mga pari, nagsupak og naghugaw sa pagpasaylo ni Kristo sa Kalbaryo og sa iyang walay hunong nga pagpataliwala sa langit nung sanktuaryo. Mao bitaw ni ang dito si Kristo sa langit nung sanktuaryo karon walay undang nga tigpataliwala nga nagpaabot siya kanimo nga bisan ani nini kalibutan kining maong tawhanon nga pagpataliwala, ikaw ug ako prioridad unta ato untang ilhon nga ang pagpataliwala ni Kristo didto sa langit walay undang nanginhanglan kanimo ug kanako nga moduol kita kaniya aron mapasaylo ang atong sala kay siya'y tigpataliwala unsa pa may atong pagadugayan. Ang pananawon sa Daniel 8 labaw pa kay sa away taliwala sa kanasuran. Gihulagway niini ang pagkuha sa inadlaw nga mao ang tibuok kalibutang plano sa pagpahawa ni Kristo ingon nga bugtong tigpataliwala sa tao. Murag gihingin la na si Kristo. Wala na kadiha lisod ng imo diri sa amo sayon. Muna mao na ang mahitabo mga pinalangga ko nga magkahigalahan. Dili nato himuon kini mga pagkasayon kun wala man kini sa balang kasulatan. Atong himuon kadtong pinaagi sa atong mga pagpilo, sa atong mga tuod, sa atong panimalay bisan diin ang pagkumpisal kay siya ang atong pagtigpatilawala si Kristo og bisan diin kita iyang ihatag kanato ang kapasayloan kay kanang kapasayloan iyang gisilyuhan sa iyang dugo aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan pinaagi sa atong walay undang og langit nun nga tigpataliwala nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang kamatuoran nagaingon kun si bisan kinsa ang makasala aduna kitay tigpataliwala sa amahan si Hesukristo ang matarong. Karon mamili ta. Kun anhi bata dinhi sa nakigparang o anhi bata kang Kristo nga mao ang atong tinuod nga tigpataliwala o bugtong tigpataliwala. Ang Antikristo nakigparang lang na. Ang Antikristo wala nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross. Wapay kasiguruhan ang iyahang pagpasaylo gumikan kay Antikristo lamang siya. Nagparang lamang siya. Sa Antikristo ta mupili wala gahatag og bili sa dugo ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Apan ako magaingon, ako, diha ako magpili kang Ginoong Hesukristo. Nga mao atong tinuod nga tigpataliwala. Gumikan kay siya lang mao ang atong bugtong tigpataliwala. Siya nagpakamatay. Siya ang may gahom sa pagpasaylo. Sumala sa Lucas 5:24. Siya ang nagingon, confess your sins. Isugid ang inyong mga sala. Nganhi kanako. Kay ako matinumanon nga maghatod niyana. Kay ako ang inyong tigpataliwala. Ngadto samahan og ang tanan nimo nga makapakyasan paputiun kana og kalimtan sa dayon. Ang atong tigpataliwala nga mo ang Dios dili kaduha-duhaan, way pagkausab, di nato pagkailisdan ni ining piki nga tigpataliwala. Kay ang piki dinihira na sa kalibutan, apan ang tinuod mo'y magadala ka nato sa pagkahinlo, mo'y magadala ka nato sa langit nun pulianan, kay pinaagi lamang kaniya nga si Kristo, mao atong matuod nga tigpataliwala, kasiguraduhan atong padulngan, kalaglagan, halayo sa ato ang kaugalingon nga masinatian, kay ang matagsaad sa Dios, lunlon tinuod, ug langit ang padulngan, busa karon, pilia si Kristo, kauban kanako. Magaampo kita, mga kahigalaan o mga kaigsunan. Dagang salamat o Diyos nga ikaw nikig-uban ka namo. Nining maong kagabiyon. Tuguti Ginoo ang imong balaang espiritu mo'y magapuyo sa among matag usa ka kasing-kasing. O ang imong mga pulong nga among napamatian karon, magagitib kinig magalihok nga magdalag kausaban, nga mo'y magdalag kausaban og lig-on nga pagtuo og pag-ila nga si Kristo mao ang among tinuod nga tigpataliwala gikan dinhi padulong sa langit og pinaagi sa pagsunod namo kaniya mahimo og pag-alagad kaniya ang langit dili mahimong imposible kay siya magabalik
o posible kaayo nga pinagi sa among pagtuo kaniya, dalon kami diha sa langit nga puloy-anan sa ngalan ni Jesus. Amen.